Attention! Kamong mga batignawo nga mga utangan ani akaron aron tagaan og tsansa nga makabayad sa inyong mga utang nga nanganak, nangapo o gipangkaluhaan na. Pinaagi aning dulaa nga gitawag og squirt game. Kini nga dula gitawag og green light, red light. Kamong mga palautanga mo, magpaunhanay mo og abot sa finish line. Nakakita mo anang lalaking putot sa inyong atubangan? Mauna siya ang munyeka. Aw munyeko di ay kay lalaki man. Kanang iyang mata aron mo masayod mga palautanga mo, abtik pala sa manatad. Bisag iyong mga gininhawaan anak nga hangin, hingkit anak niya. Maong ayaw mo pagkumpiyansa. Kay, sa panahon nga kana moingon og green light, kamong mga gayog na wong, mga batig na wong mo, gitagaan o gigayon para mo abante. Pero, sa pag-ingon niya og red light, wala gyud mo'y right or di gyud mo mulihok ana. Kay kung makitaan mo sa iyang sigang mata nga hinglihok, nakakita mo anang duha ka tawong mugbo-mugbo pod anang iyang helmet na ingog transformer. Mauna siya'y mo pusil ninyo. Nakasabot mo? Hoy, nakasabot ba mo? Yati mong mga animala og dili mo maningog ron, ako maninong ipapusil mo ron. Nanguna! Karon sa di pa nato pagasugdan, adunay panguluhan ang atong munyeko. Og karon, let the game begin. Green light. Red light. Player 2, eliminated. Green light. Red light. Green light. Red light. Sa pagkakaron, gikasubo na akong ipahibalo ninyo nga nahutdan kita og bala. Pero ayaw mo paglipay-lipay din ha, kay wala pa ta mahuman. Shout out tuod ko sa military personnel, especially na sa Army, sa Navy o sa Air Force, o sa uban pang mga uniform service pareha sa PNP, CAPGO, Reservist, BGMP, Coast Guard, ug unsa pa diyang mga trabahong na nagdala og pusel nga unta ug maluoy intawon mo taga imig bala aron matiwas ning among dula hane ipusel aning mga batig ngawo nga dagkog utang. Pero og dili gang mo ganahag hasol, pwede ra pug tagaan mi ninyo og mga missile. Dahil arong ingnon gid og dili pud mi demanding kayo og naa mo'y nuclear nanhala ipalihog kog hatod. Pero murag madugay man gyud ta og hulaton pa nato tong mga balaha. So ang masakpan nga mulihok dili usa patyon. Pero pantuson sa kasakit. Pares ani oh.